Sa atong unang pagbasa, hisgutan dinhi ang usa ka hari nga si Jeroboam, membro sad ni sa 12 ka banay sa Israel, nga gisaad man tos Ginoo ngadto ni Solomon nga langkato nako gikan kanimo ang gingharian, pero ibili nako ang usa ka nasod nga mao ang nasod ni Hari David, nga mao ang Huda, ang Juda. Niya na nahitabo na nga kini si Jeroboam, usas mga hari sa Israel, maoy hatagan ningon si kaning sa to Ahiyas nga hari, propeta, simbolo sa iyang sinina nga gigisi sa 12 ka bahin, isyakwaan ng napo niya plus imong nasod, pila naman tanan? 11 na. Usa na lay nahibilin. Niya gikan ato kadtong napo kanasod nga pinanguluhan ni Jeroboam ni sukol na sa pamilya sa banay ni David. Unang sige na silang away hangtod karon. Mao na siya. Mao na atong iampo sad. Ay murag usa man is mga sakit. Kung karon World Day of the Sick ron, ang pinaka grabe ron nga sakit sa tao kanig yung away. Hasta ato mga politicians away, ang mga supporters away, ang mga nanimba murag nag-away sad, no? Sa inyong balay, way away dito. Inyong mga silingan, wa mag-away. Diha sa social media, wa man nag-away. So, mga pare, wa mag-away. Away. Mga madre, otro sad. Ang mga sakristan, away gyapon. Lectors, sa gyapon. Mga choir, gyapon. Lay minister, samot na, away sa asawa. O nganong naa maning panag-away, nya sakit ba yaning panag-away? Kanang daghan ba yang sakitan aning panag-away? Labi na gyud mag-away ang bana ug ang asawa, nya magbuwag pa gyud. Sakitan kaayo ang mga in-laws ug ang mga anak nga nahibilin. Sakit ay. Muna mahimo sa siyang sakit ug kasakit. Muna ang atong mahal nga birhen sa Lourdes, usa ni siya ka pagpakita nga naningkamot ang atong mahal nga inahan nga maayo ta sa atong mga sakit. Kay kanisan si Bernadette, masakiton man sad ni. Pag kakita niya sa birhen, masakiton mo bitang wa kay ni magdugay. 35 ray edad, patay na. Ay masakiton man sad ni. Pero unsa may modelo nga gipakita sa mahal nga birhen ni Bernadette ngadto ni David, nganong gidaig man sila sa Ginoo, nganong nahimo man silang mga dagkong instrumentos kaluwasan ug kaayuhan sa sakit. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Pamatia ang akong tingog. Ang kuwang gid nato kana yung pagpaminaw sa tingog sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo. Kung maminaw lagi ta sa pulong sa Ginoo, sama ni Maria, sama ni Bernadette, sama ni David, nga maminaw kita ba sa pulong sa Ginoo? Kung magsigi lang kitag paminaw, tininuod nga pagpaminaw, di na kita mag-away. Di ba? Kay usas mga pulong sa Ginoo kanamang higugmaa ang imong kaaway. Nakabati mo ana. Uy, tubagoy. Nya inyo nang ginabuhat. Awa ka kabati. Kay ang tinuod nga nakabati, unsa man, mutuman sa iyang nabati. Ano unsa may inyong gibuhat?
ug atong gibuhat, wa tumana. So duha din ni ka-levels ang pagpaminaw. Nabita to'y usa ka pari sa unambot, sakto ba ning akong pagkahinomdom? Insya lahi ba yan ang nakadungog, lahi sad nang namati. Ang kana ko dong nakadungog o kanang namati, lahi ko na. Ang sa may kalainan. Sa iyang explanation, namura sa kog na convince og dutay, sakto-sakto man gito. Kana ko nung nakadungog, kana bang, ang pala ka nung niagi ka, ni Sirbato ang sakyanan, nakadungog ka, ni Sirbato, ni Siagit ang imong silingan, nakadungog ka. Pero, ning lapos ra puntos pikas dunggan. Pero kana ko nung namati, doon na kuno kay desisyon nga imong klarohon na interested ka ba sa imong nadungog mo nang imo siyang i-focus nimong imong atensyon. Doon na ba'y desisyon ba nga ako kuno ning pamation kana bang doon na desisyon ba pragod karon god nanimba mo kadungog mo sa kong tingog no, pero na may pipila ninyo sa sige na nakong wali diri mo ana din nga naman, wa man ka mo desisyon nga naamay gi pasabot sa pader, ako kunong paminahon. Di ba? Anasan na. Ako yan. Nos amim human. Mao na, kanang mga tawhana, igo ra nang nakadungog, pero wa mamati. Wa siya desisyon ba nga ako ning pamation. Ako ning pasudlon sa akong kasing-kasing, ako ning sabton nya, ako ning tumanon kay pulong gunis Ginoong gipaambit ni Father. Mabitan lang katong naghilak nga nang kumpisal nako, Father, sobra na gid mis 20 ka tuig nga nagpuyo-puyo sa kong bana, nga tiguang na mi karon pag yung kadungog nga sala din abi nako nang kasal sa huwis, Father, okay ra gid na. Karon pa jud ko kadungog muna nga akong bana di naman siya magpakasal na ko simbahan, nihangyo gyud ko Pader nga magbuwag mig puyo kay naminaw man jud ko sa imong gisulti Pader nga sala gid na. Pero Pader, wa naman mi magduog Pader, sala gyapon na. Ana siya ning sikreto gid ba nako sa imong paminaw. Tupad mo higda ana. Asa yung paminaw? Siya wa na Pader guwang naman mi nako. Pero sa imong paminaw ba unsa man siya? Sala gid Pader kay nano man may nga mura mamig magtiayon na wa pa mamig kasal simbahan ako pakasal mo. Di man pakasal akong bana nako. Buwag gi. Ay lang siya kalagote. Buwag mo higda. Nya pang naron mamumpisal ka sama mabuwag kag higda. Siya mubuwag na jud ko Pader. Nag-agree naman mi sa akong bana. Gihangyo gid nako siya nga dong og dili ka moadtog langit, ako moadtog gyud kog langit. Kadto siya namati gid to. Nihimo gid siya desisyon. Ana nakaron si Kristo diri sa tong ebanghelyo unsa may iyang gibuhat. Giayo niya ang bungol. Ang bungol ba? Iyang giayo. Ngano man importante kaayo nga makabati. Ngunang giayo niya ang kabungol. Part gina sa atong pagtubo isip mga Kristiyanos, mamati tas Ginoo. Si Bernadette, pagsultis Ginoo nga mao ni buhata, mao ni isangyaw, namati siya. Bisan pag ikalagutan siya sa mga tao, giganlan pa siya murag buang-buang, namati siya unsay isultis birhen iya yung tumanon. Bisan gug kadtong giingon siya, dagan nga to padong sa ubos isa kabakilid ana anong imo man kung padaganon maligid pa lang ko siya dagan. Siunan ka dagan nga to kay bungton man to dagan siya nga to padong sa ubos pagdagan niya iya daing nahitabo mura ra siya galakaw og patag og nakita sa mga tawo wa siya maligid dagan siya sa ubos niya pag-abot dito mura gisugo matingto siya kautan na dihang dapita kay na itubig diha. Mo to kaut siya, puro-puro man lapok siya, lapok man sa kauta lang yan. Sige lang siya, iya lang sang gisunod. Hangtod sa imnang tubig, inom siya atong da apil lapok. Ana, karon mo na tinaw kay tubig nga siging baha dito kwao na nas mga tao mo adto sa Lourdes, daan ng tubig.
ay makaayo lagi ko no. Nga na ayo. Daghan kay nangaayo sa mituo. Pero ang wa mo tuo, gipangirasad. Pag humaginom, mangihi. Wala. Nakamoron. Mamati na mo sa Ginoo. Ayo. Diri sa ato rabang ebanghelyo, giingon rabang Kristo diri, ay gimog panabi ha. Ay gyud mo panabi aning inyong nakita. Ana, unsa may gibuhat sa mga tao? Wa na sila. Wa na maminaw Nagsigig panabi. Unsa may ilang gipanabi? Maayo gyud niyang pagkahimo. Ang mga bungol nakadungog, ang mga amang nakasulti. Kutob ra gyud sila pagpanabi sa ilang nakita, pero wa nila matabi ang ilang nasabtan. Kay wa man sila kasabot. Unsa may pasabot ato ni Kristo nga giayo niya ang bungol, nakasulti ang amang. Sa iya lang paghikap. Unsa may pasabot ato? Kamo, kasabot mo? Nda. Wa na kakuan. Sabot. Ang meaning ato, nga ni ana, natuma na, nga niabot na ang Mesiyas. Ang Mesiyas na gipadala sa Ginoo matud pa sa mga propeta, inigabot niya, iya nang ayuhon ang mga masakiton, ang mga amang makasulti, ang mga bungol makadungog, ang mga bakol makalakaw, ang mga buta makakita. Maunay meaning, dili to magic nga may ginyang pagkahimo, mura lang mo pakpak lang ta ba? Dili oy, ni ana ang Mesiyas, ni ana ang manluluwas, maminaw ta niya. Unya ikaduha, musunod ta niya kay manluluwas ni. Kanang natuog ni mong tupad. Kablita ko no, nakakita na ka sa Mesiyas. Kita na ka sa Mesiyas. Ayun na, kablita na. Wala mo dyan kamulingi, ana. Kay kasagaran ra ba nato, di ta kakita ra ba, nga naana ang manluluwas. Nya, karon dito sa inyong balay, nakakita mo, nga naana dito ang manluluwas. Unsa may mahitabo kung makakita ta sa Ginoo o makabati ta niya. Unsa may mahitabo? Ang una gyud makaamgo gyud ta sa atong sala. Mauna si David, nakasa siya. Nakasa siya, pero 14 niyang hilak, naghinulsol sa siyang sala, kay nakahibaw di ay ang Ginoo sa akong sala. Nagtuo mangguto siya nga wa mahibaw ang iyang pagpangabit ni Batseba o ang iyang pagpapatay ni Urias, nga bana ni Batseba. Nagtuo siya ba nga wa siya masakpi. Ana, pero nakakita di ay ang Ginoo. 14 hilak ni David. Giangko niya atubangan sa iyang mga opisyal nga nakasa ko. Munang karon gigisi ko niya akong sinina, di ko muhigda sa akong higdaanan, dito siya nihigda sa yuta, nagbulibod siyang abo. Daghan ang nakakita niya og nahibong og siya miangkon nga nakasa ko. Gikabit na ko sa Batseba, gipatay na ko iyang bana. Giangko na niya. Beko na be, lingi ako no na imong tupad. Sultihi siya sa imong sala gahapon. Sige na. Katubang sa nimo gahapon ba? Gigi, sultihi. Sige. Kita ra bang Ginoo ato? Di ba? Magpanagan na tagsulti sa tong sa. Ay, kamo mga asawa be. Katong sa ninyo gahapon, isulti na sa inyong bana karon. Kay kita man Ginoo ato. Oh, ana, sultihi. Kamo sa mga bana, katong sa ninyo gahapon, nagtuo mo wa kakita ang inyong asawa, sultihi karon, di ba masyak na? Katong sa ninyo gahapon ba? Mga bana, ang pare mo, sulti sa kusmadre. Di lang ko, bahala ka da sister, di ko kumsulti nimo. Pasabot, muangkon ta sa atong sala, og mangumpisal, ighumag kumpisal, biyaan na nato atong sala. Biyaan. Kaya nakakita ang Ginoo, si Solomon, nganong gilangkatan man siya siyang gingharian. Matod pa sa gahapon nga pagbasa, kaduha nagpakita ang Ginoo niya, og ni-warning niya, ang Ginoo gyud mismo, pero wa gyud mutuman si Solomon
sa warning sa Ginoo, nagpagahi sa ulo. Kapila naman tagi-warningan sa Ginoo karon nga kining atong pagkinuralay mao ni hinungdan nga ni aning COVID. Kanang pagsigig pangural ba? Unsa man ang pagpangural? Social distancing. Unsa may gisulti ros COVID? Social distancing. Unsa man ang pagpangural? Wa ko'y labot nimo og masakit ka diha. Imo ng problema. Tanawa karog masakit kag COVID, i-quarantine ka, way makaduol nimo, imo ng problema. Di ba? Ang mo kasabot ana. Unsa may gisulti sa kanang pagpangural, bahala nagmadunot ka dihag mamatay ka, imo ng problema. Tanawa karog mamatay ang tao, ditso igsod sa ospital COVID, igkamatay COVID, inigbalik abo. Wa ko'y labot ni mong maabo ka diha. Sakit baya? Sakit baya nga ang imong papa ni sud sa ospital, dili ka pasudlon, niya inigbalik, abo na. Di ba? Mauna ang COVID karon. Og kay wa man tay pakialamay, sige man tag kinuralay, sige man tag iyahay, ang resulta wa nay nangaayo. Ang Ginoo nagpakatao aron mo sagol nato to give us healing. Ang mahal nga birhen siging pakita aron mahimong channel of healing, aron magkahiusa, dili magkabahin-bahin. Na lagi mo isikog ingon, tangtanga lagi ng kural lagi. Ay noon kita din mangural man sa noon ta sa atong simbahan. Pero unsa man ang kural nga akong gipasabot, kana bang kural nga tinukmod sa imong pagka-selfish? Kana bang mahadlo kang makigsagol sa mga tao nga imong gikahadlokan? Sama na mga kawatan, mga tulisan, o kanang mga tao, mga buangon, mga standby, mga manuyupay, hadlo ka ana. Mahadlok ka ana niya, nangural ka, kana ngilad na. Pero nangural gani ka para dili sila magbuhat og sala anang dapita, unya mapugnan ang maong sala, kana nindot na. Karon di sila kapangawat, akong kuralon. Pero ang imong pultahan sa kural, butangan nimo pagtuktok mo og kamo ablihan, pangayo og kamo hatagan. Kana butangin na inyong kural ana ang pultahan. Pwede nindota. Nya igtan-aw nimo sa imong silingan nga naglisod og agi kay gamay ra kayong agianan. Di kasod ganing ilang motor or labi na gyud ilang multicab, di kasod. Padak gubay mong kural iatras. Kaya nga naman katong imong kural, di man to para pagpapito sa daan, di man to pagpangangkon sa imong yuta, kung dili pagprotektar man to nga di makasa ang imong silingan. Labi na gyud ang ilang mga hayop nga dili magpatuyang og lakaw-lakaw, dili makakaon sa imong mga tanom, pero pwede kang manghatag sa imong tanom ngadto sa imong silingan para ipakaon sa ilang hayop. Di ba? Ana na kaysa tugwayan sa inyong silingan ang inyong mga tanom, nya kanon nga way pananghid. Mao sa ning ato dinhi nga ato ning gikural aron hapsay ang agianan, unya dili magsigig labay-labay ana mga sagbot, pero makaagi dinhi ang tanan. Basta magistorya ta, kay di man tayo atong yuta, di man ta magdinaw, ato sang gipadak-an ang agianan, aron hanoy-hanoy ang dagan sa sakyanan, di ta magkabinag-iray. Ana, mao na siya gitawag og gihapsay, gihusay, aron ta magka higalaay. Dili magsigig iyahay, magsinigagay na, magsinigahay na sa mata ang managsilingan. Ngano man ning imong tanom, isod man is akong kural. Ana. Putla na. Magbuot ka ng mangga nga musanga man ginang mangga. Sagbot kay diri, imong sagbot akong kanon diri, akong maglalis mo tungod ana. Oy, mga buangon mong dagko. Napay hapit magpinusilay tungod ana. Nya managsuon ra ba? Ang ilang asawa mo may tiglimpyo nasuko sa pikas asawa, managsuon ang pulos bana. Unya kay nag-away naman kay
Ika na, ikipaniligray, ikiputulan na, saka na dito. Nimal sa nimo, mura sa mong unsa da. Anas, lalis na, pati ng lalis. Ni sumbong sa isig kabana, ni laban sa isig kabana, hapit magpinusila yun. Ang ginikanan in taon nga naas, pika side sa black nila nga gikuan. Kaya duhara mo ni kabukilang anak. Mauin tayo ni pataliwa. Dong, og magpinusilay mo, kami mo iunahag patay. Purti na mong paningkamot para makabalay mo. Pobre, kay tas una. Karon mauna na inyo mga batasan. Niya na in taon mga ginikanan. Huwag yun mo maghago pagpalit anak. Kaning imong papa mo ipating trabaho ana ito gawas nasod. Aron makapalit anak. Karon gitagaan na mo gluna. Manag-away lang mo tungod lang anang dahon. Duko-duko lang sa mga asawa. Kusmod kignaw. May ganin patyo ni mga asawa usahay. Di nakinhanglan lang tog healing ba of hearts. Kanabang makasud ang pulong sa Ginoo nga moingon, higugmaa, pasaylua, alagari, pakamati ang imong isig katao, ang imong silingan. Whatever you do to your brethren, you do it to me. Na ang mahal nga birhen sa Lourdes naghimo ana. Ang ayan gud datang patyon kay gipatay nato si Jesus, pero ang birhen sige yung paningkamot aron ta mga ayo. Musunod unta ta kaniya. Nindog ta.